secure from all alarms. Jesus, leaning on the everlasting arms. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms. Safe and secure from all alarms. Jesus, leaning on the everlasting arms. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms. I have blessed peace with my Lord so near. Ngayon hapon sa tanan, nagpasalamat kita ng tagda sa kapunon, nangyanosap kita, nagpang landong sa pulong sa ginutod ka mong adawa, mga wibis, ato ang schedule sa ato ang prayer meeting. Magtuo kita nga dyan sa itong mga pag-ampo, ang Diyos magahimo kyo mga milagro ng mga buta na ito ato mahimo. Kung nagtuusap kita nga dyan sa mga pulong, dagan siya o ipabot ka na ito ng mga maayong buta. Nagtuo kita na sa ating pagpamati siyang pulong karong hapon. I hope and I pray na madasig kita taniwala sa ito ang panahon karong na nasa pandemic. At nagtuo kita na diya sa pulong sa Diyos, kanunay kita magmalipayon tungkol kay diya siyang mga pulong makapatong kita tinuod na paglaro. Akong kinagreet ang naasa ito ang tagsa-tagsa kapanimalay karong hapon. Ang mati sa ito ang live streaming. Ito ang pasalamatan ang Ginoo nga bisan na ata sa talisod karong mga panahuna na ito magkatigong apan ang ato ang simbahan ng mga Father's Life House Bible Church na gapadayon yapon sa programa diha sa pagsabwag sa maayong balita pinagi sa pulong sa Diyos. Karong hapon, kung aduna tamo'y Biblia, at kung panjahapon niya sa ito ang diskutan ng aking wibis sa Philippians chapter 3 verse 1 to 11. Ang pulong sa Diyos na ingon, sa katapusan mga igsuon, pagmalipayon ka mo diha sa Ginoo, dilit ko iksapayan ang pagsubli sa gisugat ko kaninyo kaniadto kay kini makaayo man kaninyo. Pagbantay kamo sa mga iro, sa mga tao nga nagbuhat og dautan og sa mga nag-ingon nga kinahanglan gayud ang pagpatuli. Kay kita og dili sila ang tinuod nga tinuli kay nagsimba man kita sa Diyos pinaagi sa Espiritu og nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Mula kita magsalig sa mga seremonyas. May katarungan gayud unta ako nga musalig niini mga butanga. Kay kun may nagunohuna man nga magsalig siya sa mga seremonyas, labaw pa ko. Kay gituli na ako sa edad pala ako o sa kasimana. Natawa ko nga Israelita ug tribo ni Benjamin. Ug lumad gayud nga Hebreo. May tungod sa pagtuman sa malaod sa mga Hudiyo, Parisiyo ako. O hilabihan ang akong kadasig na dilutos ko gani ang simbahan. Kung ang pagkamatarong ipasubay pa diya sa pagtuman sa malaod, wala ako'y kasaypanan nga nahimo. Apan kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon, karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Dugang paniana, giisip ko ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalong at tungod kang Kristo Jesus nga akong Ginoo nga mas labaw pa kaayo kabilihon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan ug giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo o mahiusa kaniya sa himpit.
Mura na ko mambatun sa pagkamatarong ang pinasikan sa pagduman sa balaod, kundi sa pagkamatarong nga dawat ko pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo Jesus. Pagkamatarong magikan sa Diyos o pinasukad diha sa pagtuo. Ang dinguha ko lamang, maumaila ko si Kristo kung masinati ang gahum sa iyang pagkabanhaw, makaambit sa iyang mga pag-antos o may sama kaniya diha sa iyang kamatayon uban sa paglaong ng banhaw sa punta ko. Nagapasalamat kami ng itong amahan karuntak na sa kapunan. Salamat Lord sa imuhang paghatag ka ng kahigayunan na kami Ginoo makapamalandong sa imuhang mga kulong taliwala na imuhang panahon karon. Nagtuog kami ng imuhang kulong maubi naghatag pagdasig ka na mo aron kami magpadayon diha sa pagpangalagad o pagpadayon Ginoo sa pagbuhat sa mga maimutang ang makahatag panghimaya kanimo. Kunugtuog kami karong hapon na doon na kayo pinasahi ng minsahi para ka na mo. Aron kami Ginoo malipun diya sa ang pagtuo o pagsalig kanimo. Karong hapon Lord, tubuti ang imong pulong ng mong madunggan karon ron. Kinidili mo na ba yung kawang apan magapabilin kini sulod sa mong kasing-kasing. Aron kini, maghatag ka ng giya sa among pagkinabuhi matang karunong niya. Dalaygon ka sa may katapusan, among ibalik ang dungog pagpasalamat na lamang sa para ni Jesus. Amen. Itong ating wibis at ang itunan ang atong tema, ang kahibalong mahitungod niya kang Kristo. No, ang Philippians, mo ni ang isulat ni Apostol Pablo panahon sa ikaduhan niyang journey. At nakita na sa pagsulat niini na asya sa Kristuhan sa Rome. Ang purpose na nung isulat niya kining mensahe aron lamang sa pagpasalamat sa mga taga-Philippians na mauwi unang nagtabang kaniya diha sa pagsuporta sa iyang pangabudlay sa pagpangalagad sa Ginoo pinaagi sa pagsaysay o pagsulti sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga katawhan. O ang simbahan sa taga-Pilipos mao'y nagtabang kaniya personally sa ilahang sa iyang gikinahanglan matagal o kunya sa iyang panaw, sa iyang misyonary. O nagtuo ko nga kini nga pulong sa Diyos nga iyang gisulat ngadto kaniya di lang kay sa pagpasalamat apan giwalingan ni Apostol Pablo na magpalayo niya itong mga tao na nagsulti sa dil matuod na kamatuuran. Huwag ka itong nagtudlo na kinahanglan magpatuli. Huwag ka itong mga tao nga supak sa pagtunuan ni Apostol Pablo diha sa mensahe na si Ginoong Kristo mao ang tinuod na Mesiyas. Mao'y tinuod na tinubdan sa kaluwasan. Kung ato makita na ang Philippians gibalik-balik din niya ang kalipay, no? Murag 16 nahisputan din rin na magkalipay kamo diha sa Diyos or rejoice in the Lord. But pasabot, bisan tuod naa sa kahimtang sa kalisod, problema, circumstances, kinabuhi, apan ang pinakamaay ng butang at makita din hi, na malipayin gyapon ang usa ka Kristuhanon kung siya nakabalo kung kinsa si Kristo sa iyang kinabuhi. Kung atong aking wibis at ang gitunaan, knowing Christ is a greatest things of all. Nothing compare with knowing Jesus Christ as your Lord and Savior. Walay ikakumpara diha sa kahibalukang Kristo sa mga butang o ikumpara sa mga butang nga niya kanato. Kay ang kaluwasan dili man mapatunan diha sa maayong buhat apan ang kaluwasan nga gihatag ug ang kahibalo na kang Kristo pinaagi sa ato ang pagtuo. Una atong nanotis sa chapter 3 verse 10, knowing Christ na I want to know Christ. Now Paul already know Christ as personal savior. At makita nganong kay sa Apostol Pablo niini tungod kay siya
is already know Christ as personal Savior. Ito na makita sa Acts chapter 9, no? Na he had come to know Christ through a dramatic encounter on the road to Damascus. But Paul's overarching desire was to know Christ more fully and deeply. Nakabalula si Apostol Pablo kung kinsa si Ginoo siyang kinabuhi, apan more pa yun siya nga gusto nga makabalo kung kinsa si Ginoong Kristo sa iyang kinabuhi. Muna yung desire sa iyang kinabuhi. Nga bisan nakabalo siya kung kinsa si Kristo siyang kinabuhi, apan gusto pa yun niya mahibal-an si Kristo deeply sulod sa iyang kinabuhi. There are many things yung mga butang na itabo sa itong kinabuhi. But knowing Christ is a great testing of all. No, daghang mga butang na maayos sa itong kinabuhi na itabo. Apan ang kahibalo o ang kaluwasan na itong nadawat niya kang Kristo mo ay pinakamaanindot na butang na itong naangkot itong kinabuhi. Now, knowing Christ, what happened to those who know Christ personally? Atoram ni Gribio. Knowing Christ is lead us to rejoice in the Lord. Yan naman, na ang pagkaipusa na ito ang Kristo, ang kahibalo na ito ang Kristo, magdala ka na ito diha sa pagkalipay diha kaniya. Kaya nga naman, kung nga kay Kristus kinabuhi, ikaw luwas na malipayon ka tumod kay ang kasiguruhan sa kinabuhi o assurance of salvation na anadya kanimo. At eternal life na anadya kanimo. Tumod sa iyang gugma usab atong makita na iyang gihatag ang iyong kabaligon to rejoice ta nganong kalipay ta tumod si Kristo lamang ang makahatag ni iningan ka nato dili ang kalibutan. We rejoice His promise to be with you always, never to leave you nor forsake you. Kasi ang promesa niya gisud sa pulos Ginoo nga kitad niya dili niya biyaan ni talikdan. Muna nganong malipayon ang Kristohanon tungod kay personally ikaw ug ako nga tinuod nga nakabalo diha kang Kristo kinsa siya ang kinabuhi. Adunay tinuod nga paglaom sa kinabuhi. Muna sa Apostol Pablo mao gina iyang pagbati ug mausab na ang iyang ipaabot ngadto sa taga Pilipos sa mga Kristiyano ug ngani usab kanato karon. Kung kita kabalo kung kinsa si Kristo ang kinabuhi, kinahang magtalipay kita taliwala sa mga problema. Tungod kay ang kasiguruhan na kung naangkon diha kang Kristo dili gayud mahanaw. Mao na ang kalipay na kung maturan diha kang Kristo, mao kini ang kalipay nga mulungtad hangtod sa walay katapusan. Apat ang kalipay na naa sa kalibutan, maundang lamang tuwid kay kinidili mangikan sa Diyos. Magpasabot, ang butang sa kalibutan na tumakita, lumalabay lang. Apat ang mga butang na daadak at ang Kristo nga itong mao kini ang kalipay na dili nato matugkan. Ug mao kini ang kalipay nato akita, nakabaton o paglaom sa kinabuhi. Ikaduha, knowing Christ is lead us to watch out for the false teachers. But pasabot, kita nga nakabalo kang Kristo Jesus, kita nga personally nakaangkon sa tinuod niya kaluwasan, kita makamatikod sa mga tao nga nagtudlo sa dili tama ng mga pagtulungan. Imo ba nang na ibawakan mga iksoon, masignaghan ang siniwali-wali sa tuwa niya ni Tuguta, na wala itang kabalo ikan sa pulong sa Diyos. Moniingon ni Apostol Pablo sa verse 2, pagbantay ka mo sa mga iro, sa mga tao na nagbuhat o daotan, o sa mga nag-ingon na kinahanglan, gayod ang pagpatuli. No? Knowing Christ is lead us to watch out the false teachers. Paul immediately goes on to warn about false teachers. At makita na sa verse 2, klaro tayo sa context that those who false teachers whose focus was on circumcision and the law rather than Jesus. Kini nga mga magtutudlo, nga mini nga magtutudlo,
Nagafocus lamang sila na ang tao maluwas pinaagi sa circumcision o sa pagtuman sa balaod. Apan sa Apostol Pablo, nagbadlong sa mga tao na kailagang Kristo Jesus personally na mupalayo niyong mga tawhana kahit sila nagtudlo sa dili tama kamatuturan. Muna pigsun ng Kristohanon, wise ta karong mga panahuna. Kung lagi nagtudlo na supwahit dia sa pulong sa Dinoo, ayaw kinitagda. Kito interesayod ka na ang pagtudlo sa mga false teachers sa mga dili tama, mo brainwash lamang sa tungunong na karong kita, mawalayo dia sa kamatuuran. They may have been Jew who are completed opposed to Christ. Mo kini ang mga tao sa panahon na Apostol Pablo sa iyang journey back sa kamatuuran ngayon tungod sa iyang pagtulungan kasi Diyos Kristo mao ang tinuod na manluluwas. Probably mga Judaizer or who preach the city of circumcision and keeping the Jewish law along with faith in Christ. Mao kini ang nituman sila sa balaod sa Old Testament na mao kini ang mga butang na dili sila mutuo kang Kristo Jesus na mo'y tinuod na tinubdan sa kaluwasan. Kini ng mga tao mao ang mukuha sa atong attention diha kang Kristo. That's why warn Christian to Philippians na magbantay ni ini ng mga false teachers. Daghan yun mga eksod, karong mga panahuna, daghan yun ang magwali. Nga ilang ginihimu-himu lang sa unahuna, apan wala sila nagsultis kamatuuran gikan sa kulong skin. I hope makita nga mga Kristohanon, wise ta, karong mga panahuna. Kinahanglan magbinantayon ta. Kinahanglan kung may magtudlo sa kulong skin, kinahanglan atong i-correct, atong tanaw kung tama ba ang pagtudlo pinaagi diya sa kulong sa Diyos. O siya sa'ko na to. Ang kamatuuran kung di ka magdud sa pulong sa Ginoo. Apat kung dili di ka sa pulong sa Ginoo. Mapalayo yan ang mga tao. But pasabot, kita nga mga Kristohanong nakabalo kung unsa ang minit na pagturo ng adulte kita nakabasa o nakatuon diya sa pulong sa Diyos. Pasabot, kinahanglan yun yung magtuon sa pulong sa Ginoo aron kita dili madani ni ato mga tao na tudlo sa dili tama ng mga pagturoan. Katulo, knowing Christ is lead us to hold onto our identity in Christ. Unsa man pag-ila sa usa ka Kristohanon o dili tinuod nga Kristohanon. Mo ang verse 3 nag-ingon, kita o dili sila ang tinuod nga tinuli, kay nagsimba man kita sa Dios pinaagi sa Espiritu nga naglipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Paul says, watch for out for those false teachers who would draw your attention away from Christ. Hold on to our identity in Christ. No, ito makita sa verse 3 ng Isulti ng Apostol Pablo. For it's we and who are the circumcision, we who are worshipped by the Spirit of God, who glorify in Christ Jesus, and who put no confidence in the flesh. True circumcision is not circumcision on the flesh, ang tinuod nga pagkatinuli ng Apostol Pablo dili sa gawas, dili sa lawas lamang, apan ang tinuod nga pagkatinuli anaa sulod sa kasimbasi. The false teachers were focusing on circumcision and the law, and they were missing out. Bao kana ang wala nila nakita kung si kinsa si Kristo sa ilang kinabuhi tungod kay nag-focus lamang sila diya silang naandan na pagtulunan. Instead unta, open ilang unang-una sa bagong pagtulunan, kung ang tinuod niya kamatuoring ito sa Apostol Pablo, mao si Kristo na muunta muhatag na ilang kagawasan diha sa matang na dili maayos sa ilang pagtulunan. People of God as those who worship by the Spirit of God, who glorify in Christ Jesus, and put no confidence in the flesh. Wala kita magsalik sa mga seremonyas. Pan, nagsimba kita diya sa Espiritu ng kamatuoran. First of all, we are those who worship by the Spirit of God, the true worshiper, and not by ceremony or ritual, but
by the Holy Spirit. Wala kita nagsimba pinaagi sa ritual, ceremonial, but nagsimba kita dyan sa Espiritu. Kung sa ingin mo ni Jesus Christ, sa John chapter 4, verse 23-24, Jesus said, "True worshiper will worship the Father in spirit and in truth, for they are the kind of worshipers that the Father seeks. God is spirit, and His worshiper must worship in the spirit and in truth." Mauna ang identity sa Kristohanon. Wala tayo simba sa lain-lain niya mga ritual. Wala tayo simba sa unsang mga gihimo-himo sa mga tao diha. Apan isimba ta diha sa Espiritu o sa kamatuoran. Pasabot, ang identity sa usang tinuod na Kristohanon, isimba yun sa tinuod na Diyos, pinagi diha sa Espiritu o sa kamatuoran. Ikaupat, may exonoid us to put our confidence in Christ, in Him, or in Christ, not in ourselves. Ang kahibalo diya kang Kristo mo ay magdala ka na to Kristo ug dili sa to ang kaugalingon. Noong tanaw ni mo ang verse 3, wala si Pablo nagsalig sa mga seremonyas. Kaya kung sa katarungan pa ang verse 4 ingon, may katarungan gayud punta ako nga musalig iining mga butanga. Kay kung may nagunahuna man nga makasalig siya sa mga seremonyas, labaw pa ko. Ingon ako sa Pablo. Kung tanaw ni mo sa kinabay po sa Pablo, kung isputan ang karaan niya na ginabuhi, mas dako ang iyang garbo nga makasalig siya kung ang seremonyas na isputan, ang pagtuman sa balaod. Apan human sa iyang ginabuhi, diha kang Kristo, wala siya nagsalig sa iyang kagalingon, apan isalig siya, diha kang Kristo. Kalima, knowing Christ is lead us to put not confidence in our background. Kasi background ni Apostol Pablo. Ang background niya nasa verse 5, ngunya din, kay gituli na ako, nag-edad pa lang ako sa usa ka semana. Natawa ko nga lumad. Lumad nga Hebro ug tribo ni Benjamin. May tungod sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo, Pariseo ako. But pasabot, grabe no, ang background ni Apostol Pablo, kung nanaw ni mo karon, abogado siya, ato makita, no? Kahit kay Pariseo man siya, lumad pa yun, sikat. But pasabot, kani Benjamin, kung linya ka ni Benjamin, but pasabot, first class ka nga tao. Muna sa Apostol Pablo. But, ato makita din hi, nga ang kahibalo ni Apostol Pablo nagdala kaniya nga dili magsalig sa iyang background kung kinsa siya kaniadto. Apan nahimo sa Hinuong nagsalig diya kang Ginoong sa Kristo. We see Paul's background in verse 5. Dala to that. Kung ang ilang balaw sa una i-circumcise ang bata pagkatao nahitabo nga na kaniya. Kung sa pagtuman sa balaod, ito. Gani, ugtanaw ni mo ang verse 6, ingon niya din hi. O ginabihan ang akong kadasig na gilutos ko gani ang mga simbahan. Kung ang pagkamatarong ipasubay pa sa pagtuman sa balaod, wala ako'y kasaypanan. Ipasabot hindi. Kung ano pasubay ang background kani Anto. Kung ang pagkamatarong padaw ingon niya, pinaagi sa pagtuman sa balaod, wala sa'yo nahimong kasaypanan. Bisan dilutos niya ang mga simbahan kaniya. Tutin, mao ka na ang iyahang background kaniad tong unang panahon na wala pa siya dagang Kristo. If anyone had reason to put confidence in his background, it was Paul. Kung naamay magsalig sa iyang background kaniad to, si Pablo na kanak. Kung pasabot mo, tanawin mo ang kinabuhi po si Pablo, naan na tanangan to kaniya. Sa ato, sa may background na to kaniad to, kung wala pata kang Kristo Jesus na ating ipanghinambog. Naaba? Butalo sa puso pa. Iyan ang isutan, grabe ang iyahang panghinambog tungo inaa kaniya tanan. Pero sa ato, sa unang panahon, sa matong panghinambog na atong nahuman, atong background, sa man. Daghan tingali, no?
kung di pa ta Kristohan mga igsuon. Ang ikaulong, knowing Christ is lead us to put not confidence in our achievements. Ang achievements ni Apostol Pablo is persecuting the church. No, tungkol sa iyang pagkaparisiyo, hebrosya, supak sa pagturuan ang kaniadto sa pulong sa Diyos, mga ganang iyang di-persecute ang mga Kristohan sa unang panahon. Kung pasabot, kung tanaw na itong iyang kalidad, he is a great persecutor. Lutos sa mga Kristohan sa unang panahon. Kung pasabot, sa pagtumas, balaod, achievement, nahimo niya tanan. Kana to sa mga achievement nato mga igsuon nga panghinambog nato sa Ginoo nga atong nahuman. Wala no? Teacher ba ta? Hinambog ba nato lang ang teacher ta sa unang panahon? O taas na grango sa gobyerno? Pero ang kinabog, tanahin mong kinabog po sa Pablo. Sa background ug achievements nga niyang nahitabog siyang kinabuhi na atanan. Grabe, hinambog pa sa tingali na yung panahon na hinambog siya. Apat ang verse 7 ng sulti. Knowing Christ is lead us to count these things as lost for the sake of Christ. Kung sa may natabog sa verse 7, yung singin po sa Pablo, apat gantong tanan na kaniadtong ang iisip karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Grabe no? Sa pag-ila, sa pagka-ila niya kang Kristo Jesus personally, katong tanan ng mga achievement, background niya sa iyang kinabuhi. Kasi ang gingon sa verse 7, giisip lamang niya na walay bili tungod kang Kristo. Sa ito mga igsuon, dagat ang magbutang ha, sa ito ang panahon, bililoy kayo sa tua. Sa ito mga achievements, sa ito mga background, mas di pa ta-Kristian sa unang panahon, mag ato ang ipanghinambog sa ubang mga tao. Garbo kayo na ito, mauni. Mauni atong nahuman, mauni kita, mauni atong makrown, mauni atong kagikan. Apan human kita na kailan kang Kristo sa awag ka po sa Pablo. Gihimo niya po sa Pablo kining example sa taga Philippians kung kinsa siya kanian ito. Huwag ka nato usap karun na panahon. Giisip pa nato na walay bili ang tanan na ato ang achievement o background karun ng panahon human kita na kailan kang Kristo Jesus. Muna ang gusto ni Apostol Pablo ipaabot sa mga taga-Pilipos. Hindi nang tingali sa taga-Pilipos mga Kristohan. Kanato usab karon na sumusunod ni Kristo o mga alagad sa Ginoo. Asa may pas importante ang imong nahuman o si Kristo nga naa sa imong kinabuhi. Mga tama yun ang imong sa Matthew 6:33. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaniyan, tuuna ang atong ipangita, mga butang, kaya wala pa may Kristo sa atong kinabuhi. Grabe yun ang pagpaningkamot, pangita o mga materyal ng mga butang. Apagdawang lang na ito kung wala'y Kristo sa atong kinabuhi. Tama kayo po, imunan po sa Pablo. Wala na ito'y bili sa iyang kinabuhi. Human siya na kailangan ang Kristo Jesus. Kaya itong mga butang na iisip niya, grabe ka, bililun, presyo siyang kinabuhi. Apan pagkailan niya kang Kristo Jesus, kaya personal manuluwas kinabuhi. Kaya kadto, na wala'y bilig tungod kang Kristo Jesus. I hope nga mausap na ato ang pangunahuna may tungod sa ato ang pagkaila. May tungod sa ato ang kaluwasan na nadawat niya kang Kristo. Kaya ang butang ng kalibutan na lumalabay lang. No? O ito yung thinking ni Apostol Pablo. No, itong mga butang, mahanaw na ito. Apan si Kristo nga itong napatunan, maukin niya ang magpabilin hangtod sa walay katapusan. Mula, ito na Apostol Pablo, knowing Christ, lead us to count these things as loss for the sake of Christ.
tungod kang Kristo giisip niya ang tanan nga wa'y bili. Tanan. Di lang kay giihap niya. Tanan. Was out yun. Muna pumuulan gani kung nakay gi butang diya ng mga butang na sa agianan sa baha. Was out yun. Ingana, ingani ang magpasabot. No? Kabutang kapusod Pablo nga bilinun niya kanyaan to was out. Wala yun. Nawala tanan wa'y bili. Tungod kang Kristo. Kaysa ano na to, si Kristo, kung natin Kristo's kinabuhi, ang mga butang musmudra tungkol kaya ang Ginoo mo panalangin na hindi ka na to. Ikaw ano? Knowing Christ lead us to make Christ the supreme desire of our life. Ang kahibalo diya kang Kristo mo ay magdala ka na to, nga si Kristo mako'y pinakalabaw, bililhon sa ato ang ipanganwis kinabuhi. Nagkantag ipanganoy ko sa inyo. Lord, gusto ko kinipandilig mo ron. Pero mas labaw yun si Kristo sa itong kinabuhi, kabililhon, kaysa mga butang na niining kalimutan na. Ngayon sa verse 8, ato masaloy, dugang pa ni Ana, giisip ko nga ang tanan nga wala'y bili, tungod sa kahibalo may tungod ni Kristo Jesus, nga akong Ginoo nga mas, nga labaw pa kaayo kabililhon, tungod kaniya, isalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Tiyaw mo na mga igsuon. Giisip niya nga ang tanan, basura lamang. Kristo. Grabe ang iyahang desires kinabuhi. Kumain siya na kailag ang Kristo. Ginoong si Kristo nga iyong personal balos. The more pagyod siya na gusto makailag ang kinsa si Kristo sa iyahang kinabuhi. Sa may mga butang na nato karoon na usahay, mag-iingon ka nga, mas lilihon na mas lilihon kay kang Kristo. Napabay kapareho, napabay mas labaw kang Kristo nga itong ititigan sa itong kinabuhi. I hope si Kristo mao'y pinakabililhong butang na itabo kung nadawat nato sa ito ang kinabuhi. Knowing Christ is led us to consider everything as loss compared to knowing Him. Even sa verse 8, English pa, what is more, I consider everything as loss compared to surpassing greatness of knowing Christ Jesus, my Lord. For those sake, I have lost all things. Consider them rubbish, that I may gain Christ. Ang kahibalo may tungod kang Kristo Jesus, mawa ang pinakamaayong butang na naitabo sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Ug sa ito ang panahon karon, human kita na himong Kristohanon, mao na'y pinakamaayong butang na naitabo sa ito ang kinabuhi. Tungod kay si Kristo mao'y pinakamaayong butang na ito na dawat ng gasa gikan niya sa itong langit ng Amahan. Last, ang verse 10. Knowing Christ is need us to know that righteousness is received not in the law, but through faith in Christ. No, ang kahibalo may tumod kang Kristo personally, yung napuso Pablo, mao kini ang magdala, mao kini ang kahibalo, na ang pagkamatarong madawat lamang dili sa balaod, dili gumikas balaod, apan pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Verse 9, ug mahiusa kaniya sa hingpit, wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga pinasikad sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Pagkamataro magikan sa Dios. Gipasuto. Ang pagkamataro iila ni Apostol Pablo nga madawat lamang pinaagi diha sa pagtuo. Grabe og siya yung panahon sa unang panahon nga di pareseyo pa siya, dili pa siya alagad sa Ginoo, mao gyud ang iyahang pagtulungan ang pagkamataro pinagis pagtuman sa balaon.
aban human sa nahimong Kristuhanon, iyang nakita nga ang pagkamataron, ang kaluwasan, maangkon lamang diha sa pagtuo kang Ginoong Kristo. Ayo bigso nya karong hapon nakabaton kita og maayo nga pulong sa Ginoo. Nakakaplag kita og maayo nga mga butang pinaagi sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa Ginoo. Ang kaibalo diha kang Kristo ay ang pinakabilhon nga butang na itabo sa ato ang ginabuhi. Nga mo'y nagdala ka nato diha sa kinabuhin walay katapusan. Nga mo'y nagdala ka nato diha sa paglaom, tinuod nga paglaom. Kaya ni kalibutan na hindi ko ito mapatunan ang tinuod nga paglaom. Apan ang kahibalo diha kang Kristo Jesus magtakaroon niya sa atong pagkinabuhi. Mo'y kini ang magdala ka nato sa tinuod nga paglaom. Ang pinakanindot lang ang kahibalo ni mo diya kang Kristo, mao'y magtukmod ka nato, mag-iya ka nato, diha sa pagbuhat sa mga maayong butang na makapahimaya nato sa atong Diyos. Kapray kita mag-isun. Nagpasalamat kami, karuntak na sa kapunong amahan, sa mga pulong among nadungod, ikan sa inyong house. Nagtuo kami nga kadto nga mga pulong naghatag kanang pagdasig samtang kami nagkinabuhi pa ning kalibutan. Kadasig Ginoo nga ang kahibalo namo diha kanimo moog gyud maghatag kanang paglaom sa among pagkinabuhi matag-anaw. Maghatag paglaom nga ang amo ang kinabuhi human ning kalibutan na kami kinabuhi nga walay katapusan nga maturan namo diha kanimo. Mga promesa Ginoo nga samtang kami nagkinabuhi uban kanimo ni kalibutan dili mo kami biyaan ni kalibutan. Ug pasabot Lord ya kanimo anaa tanan nga mga butang. Namo ang gikinahanglan sa mga tanan. Lord, nagapray kami nga kadto nga pulong nga mga batunan ug mga dunggan karong hapon dili kadto mabay kawang apan magapabilin tusunod sa mong kasing-kasing ug mao kadto Ginoo ang magbiya kanamo sa pagpadayon, sa pagpangalagad, diya kanimo matagkaroon ng unya Ginoo. Nag-pray kami Lord na samtang kami na kinabuhi ni kalibutana, giyahe kami diya sa paghimo sa mga butang ng mga maayo na makahatag paghimaya na kanimo. Lord, karong hapon, nag-pray usap kami sa amuang church na ipagkinahanglan amuang simbahan Ginoo matagkaroon niya. Pray kami Lord na ikaw Ginoo magatagbo niini. Ikaw magagamit nga itong mga tao, Ginoo, naging panalangin na nimo Ginoo. Magtuo kami, Lord, na di yun ka Ginoo saan. Magtuo kami, na bisan tuod na kami ni ining panahon sa pandemic. Kanunay kay Ginoo, nag-aatiman na ni kanamo. Nag-pray kami, Lord, sa mga makabanan sa church. Ikaw, Ginoo, maghatag ka itong kalagmayang panglawas, extra strength every day, magkalipay, paglaong Ginoo. Kabisan tuod na kami ni ining sitwasyon Ginoo sa malisod sa lahing ng mga adlaw. Apan nagapasalamat kami ng imong pag-atiman, ang imong presensya, naghatag ka nung ikanamong paglaki. Sa karong hapon, Lord, nag-pray kami, ito ang Ginoo mag-provide sa pagkinahanglan sa matag-adlaw. Nag-pray usap kami, Lord, sa amuang host pastor, sa itimong niyang family, ito ang Ginoo makanunayo, maghatag may panglawas, extra strength every day, makaprovide silang pagkinahanglan. Nagtuo kami, Lord, na samtang buhay pa kami, Lord, tabangi kami na padayon diapon ang amuang pagsulti. Pagpulong Ginoo, nga bisan dili pa kami magkatigong Lord tinud-anay. Apan nagtuo kami nga ang imong pulong gawas ng kanunay na ang masulti ngadto sa mga tao na namati niini. Lord, nagtuo kami nga karong hapon ang among kasing-kasing malipayon tungod kay ang amuang paglaom di ay nara kanimo nga amuang Ginoo manluluwas kinamugi. Ang among kaluwasan naari diha kanimo Lord. Nagtuo kami karong panahon na dili kami secure Ginoo tungod kay ang amuang kaaway mao man ang pandemic o virus Ginoo. Nagtuo kami titigan nimo gikan sa among paggawas o pagpauli sa among tagstag sa kapanimalay. Sa karong hapon, Lord, salamat, Lord, sa imong mga
nga kalipay sa among pagkinabuhi matag-adlaw. Sa karong hapon, among ibalik ang tinuo mga pagpasalamat nga pagdayeg ni alamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.